RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga Agusan del Sur nga tumatatampo nagdasangan nga Lito. Congratulations, anak! Congrats, anak, Lito. Sa katapusan, nag-graduate ka na yun sa college, anak. Salamat sa ninyo, tay, nay. Bisan sa atong kalisod, inyog ko na paskwela sa college. Utang na ko ninyo ang akong kalampusan karon. Ha? Manarbaho ka? O, tay, Unsa man sing trabaho ang imong sudlan na? bisan unsa lagod, nay. Ang importante nga, makatabang ko sa atong kalisod. Unsa, Brad Lulong? Sundaw? Oh, Brad. Ako pa nimo magsundaw ka parehas na ako ba? Aron makakita ka og trabaho. Sige, Brad. Iganahan sa ko nga mahimo sundaw. Sige. Kuyog na ko kay ako kang dadon sa akong team leader. Come in. Oh, Brad, mura mag-isapot. Ako rin bahala. Master. Sa itoyo? Ni atay bisita, Master, nga gusto nga magsundaw. Bisita mo ka na. Hindi mo ka na bisita. Pasunda. Gusto kang magsundaw? Yes, sir. Kay lisod kayo, mi sir. Gusto ko nga makakita kong trabaho. Tabangin taon ko, sir. Kung kusunada ka nga may mong sundaw, adto ka gayan di oro. Kaya na nag-hiring dito. Kasi makapas ka pa. Sige, sir. Adto ka mag-strike sa Army Hospital. Nagita lang si Master Sergeant Randy. Kay ako itong tawagan. Yes, sir. Duha na mo ko kabuwan din sa Cagayan. Pero wa pa magid mag-open ang third class. Ay, gimana naman ko nilang nanagtatay. Good morning. Good morning. Si Sir Paul. Siya nang niabot. Akong ulon. Ikaw ba ito gusto mong sundaw, no? Yes, sir. Pero maulagi, wa pa may open ang third class. Tuwat-tuwat lang. Sige, sir. Sir, mupauli lang muna ako sa amo. Mahimo ba kung musakay sa inyong service? Oo, ay problema. Pagbuhat lang ito sa gate. Salamat kayo sa imong pagpasakay na ko, sir, ha? Oo, ay problema. Patanawan ko si mong tuong kamot. Ha? Sige na patanawa ko. Kaya na ako karuhot. Di ara, sir, oh. Eh? Uy. Pastilan. Parihan din tagtato. Brad, tas maternity. Ha? O, tanawa po tato. Tanawa. Uy, tuuda. Brad! Brad. Wala pa may open na third class. Tabangan ka. Kaya magkasunod ka sa PNP. Okay na mo mo-train ka pagka-pulis? Sige, Brad. Musugot to. Salamat kayo. Mao pa, anak. Pulis na di ka karoon. Tay. Usan ako kapulis. Gikan ko na-assign sa Mount Diwalwal. Pero ibalhin na ko nila sa Caraga Region. Sige lang, nay, tay. Muduaw ra gyapon ko dinhi sa ato. Ay, salamat in taon nga may trabaho ka na na. Makatabang nagid ko ninyo, tay, nay. Ug ingon man sa akong mga igsuon. Dali arang nilabay sa panahon ay. Walang ibaw eh. May gamay na sa kong nga negosyo. Kauban sa kong boss kaniadto.
Si Brad Paul. Kumusta na ka siya? Sarge, Ah, yes, sir. di ba, Brad, ba mo si Paul nga army? Yes, sir. Ano kung siya ako nga, di ba, ka nga, niretire na siya. Tuwa siya sa Cagayan po yun. Mau ba? Ug nga nung nahibaw mo ka? Kauba niya sa uncle. Sige. Salamat sa imong pagpahibaw na ko, sir, ha? Sige lang, kung makalugar ko, ako lang niya siyang duawon. Naplay line, Sarge. Unsa man na, sir? Nangrigan si Luz, di mo. Kinsang los. Karang nasa atbang ba? Ang sige, anihan doon sa itong office. Pugyab di ko, Sarge. Ibog yan mo. Ha? Tinuod ka, Luz? Imo na kong gisugot? Ulit. Kaya ang tinuod lugay na kay kung nakagusto nimo. Nagpaabot ra ko ng imong panguyapan. Salamat, Luz, nga nakagusto di ka na ako. Ay maayo hinuol anak nga may uyab ka na. Naapag di nakagusto na ko, nay, tay. Hoy, nga nang mga gwapo, mag-liwat magkanako. Ay pagbinyo na lang nak. Total, may trabaho naman ka. Sige, ikaw good. Musugot ka nga magminyo na ta, Luz. Sugot ka ayo. Total, magkapakaon man ka na ako. Dili ko mapuyo din sa inyo. Day, Nangasawa ka na ko. Unya andi ko nimo ipuyo ka uban sa imong mga ginikanan o igsuon. Uy, di ko din uy. Ang akong gusto ka na maglain tag puyo. day. Dili na ko mahimo biyaan ang akong mga ginikanan o mga iksuon. Kay wa sila ilaing gisaligan. Ako ra. Aw, kun mao nang dili ka makabiya sa imong mga ginikanan ug mga igsuon, ako ang mobiya nimo. Magbuwag ta. Luz. Nak, igo na. Ayaw pala inom. Sakit kay gibuhat ni Luz na ko, day. Anak, kalimti itong bayana, oy. Di siya tinuol ginahigugma ni mo. Eh kung higugma pa siya ni mo, di ka niya biyaan. Pagpakaligon na ka. Di apa mi nga imong mga ginikanan nga nagmahal nimo. Gusto ka, nay. Babae ra na. Naidaghang babae sa kalibutan. Makakita na ko nga mahimo na kong asawa. Pero di na ko makakita og laing ginikanan. Gusto naman ka. Okay na ko, sir. Nakamove on ako. Ako na itong gikalimtan ng akong asawa. Good. Kalimti na ng babae ato sa unahon niya itong negosyo. Tuod, pangita na yung driver ngayon mga ikakuyog-kuyog party sa itong negosyo, ha? Kanang Driver. sa liga, ha? Sige, sir. May kaila ko nga retired army. Akong suwayin og adto sa Cagayan. Basin mo sugot siya nga himuong driver. Kamusta? Ni Brad, polis na ko. Ug may gamay sa ko nga negosyo. Pero duhami ini nga akong boss. Oo ba? O yun noon. O niya nga kaduan na magkagduan ako din eh. Kuan mo good, Brad. Nangita lagi siya og driver. Nisuway ko arin mo kung okay ra ba nimo nga himuon kang driver. Mahimo ra masagang mag-ulian din sa Cagayan, Brad. Kay taga Cagayan man sad ang akong boss. Oh, sige, Brad. Masugot ko. Kaya gilain ko si Pundo din sa amo eh. Sige, Brad. Ugma ha, muadto tas butuan. Dali aras panahon, Brad, ha? Pila na katuig kasi kita kuyog. Bawo gid, Brad. Labaw pa ta sa igsuon ini. Dali pa sa kung nagkauban ta, Brad, kay buutan man ka. Ako sad, Brad. Lipay kay ko. Ha? Mag-open og lang negosyo nga itong boss? Wala gid, Brad. Ug dili na siya magkinahanglan og driver. Oo ba? Pasensya na, Brad, ha? Uy, okay. Okay na, Brad, eh. Unya. Muulit na lang kas Cagayan, Brad. Kung okay rin mo, Brad, ako lang kang ubanan din sa butuan. Muli na ko sa amo every 15 days. Kuwan lang, penong din ako para konsumo sa akong pamilya. Okay, Brad. Way problema. Pero kung muli ko sa amo. Sige, Brad. Ay, gilaay man hinuon ko nga wa si Brad Paul. Maimong tag inigugma, mubalik na siya din, Oh, ang akong cellphone. Nga akong din yung manghod ang nawag. Ay, makinanan na sa tingan ni kwarta. Hello, Day. Hello, kuya.
Naunsa man ka? Anong naghilak man ka? Paulit tayo din sa ato, kuya. Kasi nanay namatay. Unsa? Kadi ko na Ilubong nas na dahil mo. Salamat din sa imong pag-unong nako, brad. Pagtawag di mo namatay mo nanay, yan hiling ko. Nagkagul. Oh. Kaya kitang tanan na, pamatay mo yun. Patay na si tatay. Oo, kuya. Unsa man din hitabo? Dili ba siya ganahin mong kaon, kuya? Sige lang siya kato. Muta mong nabantayan kung wala siya maginawa. Inuok ko. Unsa man din hitabo sa kinabuhi, brad. Brad, kalma lang. Grabe na ko ni brad. Uy. Human namatay si nanay. Di sunod na si tatay. Ingon na maging kinabuhi, Brad na. Bayo pag mamatay na lang sa ko, brad. Ay, pag-ingon na. Niya pa may isuko ni mo. Nagkinahanglan ni mo. Niya pa may nagpangga ni mo. Brad. Salamat ya, brad, nga niya ka uban ako. Okay, Roy, Brad. Brad, kita. Kung wak tingali ka, brad, nga mualalay na ko. Ambot ko na, mag-unsa na ko. Dili ka na kumahin mo pasagdan. Eh, labaw pa sa igsuon ako pagtagga ni mo. Pag-ila ni mo. Salamat, brad. Ako na ito, Brad. Manangin sa ko ni mo, ha? Nga, muli ko sa amo. Ako sa tundo ako akong pamilya. Sige, brad. Naanadi ka sa atong gipuyan? Oh, tinan ko, Brad. Wa ba di ka dre? Ni duty mo ka. O lagi, brad. Gabi pa kong mauli. Kinsa may kauban ni mo? Di akong misis. O kung saan ko ka anak. Mayo hinon. Maniho lang mo diha, ha? Pila na lang ka oras ang akong paabuton na ma-off na ko. Makalingaw na sa migstorya inings Brad Paul. Uy, huwag ipalibaks Brad Paul ay. Nawagid. Hello, Brad? Hello, Brad. Dad ako sa hospital, Brad. Ha? Naunsam di ka? Banog kaya ko lawas o niya. Nalibat kong mata. Unsa? Dad ako sa hospital, Brad. Sige, Brad. Anaon di ka. Dadon ka na ako sa ospital. Brad, salamat, Brad. Wala pa kaamot. Unsa na kinahitabo na ko. Salamat di Ailet. Okay na dayo eh. Unsa din hitabo nimo, Brad? Naligo ako, Brad. Unya, ako nabatikdan nga. Di ba ano ako lawas? Kung nalibat ko. Mild stroke na dito. Kung wa pa ka madali og dadin sa ospital. Unya na dayon pa nga nalibat yung ka. Mausab ko na nga apelyido nimo. Pulibat na ka. Gara-gara yun. Mingaw niya gana ko. Joke lang, good. Kuan day. Kuan mahimo. Kamu nalay po yun ng baya. O anihin lang po pa eskwela ang inyong anak. Ay, ayaw lang lit. Ato lang mi sa Cagayan. Ay, ambot ka ni Paul, basta ganahan sa din eh. Basta ako mauli ko sa Cagayan. Brad, makuha sa gusto kong pamilya. Kaya kung sinita po na ako, naara gusto kong pamilya. Sige, Brad. Magtawagan na ilang unya ta, ha? Pila na kabuan ang nakalapay. Sukad pag-ulit nila na yung Brad Paul sa Cagayan. Ay, kumusta naman ka, sir? Uy, salamat kay nanawag ang akong Brad. Hello, Brad. Hello, Let. Ikaw man din ni Day. Kumusta si Brad Paul? Init ay salit, uy. 250 ang iyang BP. Unsa? Uy, ihatag niya ang cellphone ba kay makiksulti ko niya? Oo, Let. Hello? Brad Paul? Ginawa ko. Mag-isod ang kagstorya. Naunsa naman taong ka, uy. Hello, Let. Mag-istorya si Paul. Day, magpadako kwarta ni mo, ha? Aron imong madda sa ospital si Brad Paul. Day, kumusta naman si Brad Paul? Let. Nganong mihilak mo ka? Unsa may nahitabo? Patay na si Paul.
Unsa? Wala ko si Paulit. Diyan namin kibiyaan. Dawato na nato ang kinabuhi. Ngaway mo gamot nato Kinikilibot ang natin. Gitang tanan may katapusan. Brad, Paul. Ayo-ayos imong panaw, Brad. Dili ka na ako makalimtan. Namatay gyud si Brad Paul sa atake sa high blood. Igo na lang ko sa paghandom sa mga adlaw nga ako siyang ikaw. Sa pagkakaroon, retired police na ko ug nag-farming na lang dinhi sa Surigao. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Hingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga John. Hingkod ang Pangidaron, usa ka security guard, minyo ug may tulo ka buok anak. Taga Iligan City gud ko. Apan ani ako karon magtrabaho sa Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabayan kini sa kahimtang namo sa akong asawa ug sa among mga anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang usap ko ka construction worker sa Cagayan de Oro City. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Break time na. Gumorag malipong na ko sa kainitin sa construction, Ay, paitan magkaedad na tao, Murag di man ako kaya nga magtrabaho nga mabuhat sa init. Labi niya itong bata-bata pa ko. Okay na to. Ay, palandong sa kubi. Mag-snacks ko. Tanaw na nga akong cellphone. Basin og may tawagikan sa akong asawa nga si Eileen. Niya may daghang tawag. 6 missed calls. Pero dili gikan kang Eileen ang akong asawa. Uy, si Mama man si Mama Rasab. Ay, importante yung tingali ang iyong tawag hello, Ma. Ay, salamat. Kay imo na yung gitubang taon, Junjun. Kay, nga na ba day, Ma? Pauli ka lang dayon din siligan. Kay imong asawa, kidagit slain. Usa kidagit sa lain, Ma? Kumidya nga ni diya, Ma. Kumidya ba, Uray? Pauli din aron imong may bawan ka matuunan. At tag may asawa ka pa bang maabtan? Ma. Di kuyo kag imong asawa sa iyang laki. Ibilin niya ang duha ninyo kaanak sa imong ugangan. Ang usa ra iyang gida. Ang tuig pagkapin nga wa pa malutas. Maong pauli. Dili. Kunya unsa man? Nagkomedya ko. Ano nabuhat mo ng Eileen ako, Ma? Ay, lihog yun din ang asawa na mong laki. Kay kung butan pa siyang asawa, di siya mo koyo og laing laki. Samtang ikaw, gipatay-patay mo imong lawas sa pagtrabaho isip construction worker dito sa Cagayan. Nagsakapisyo kag maayo nga malayo sa imong pamilya aron maikapagkaon kanila. Pero sige buhat sa butan mong asawa, nagpalami uban sa laing laki. Di man ko magkuwang, Ma. Halos gibuhat ko naman ang tanan para mabuhi ko ang akong pamilya. Ay, wala gibuot ang asawa ni mo. Nauntog laki. Hay, mas papabi. O, kaya nga naman. Papalit ko claim nun. Mag-inom Unsa? Ibo, John. Salamat pa. Salamat. Hinay-hinay ko ng tagay ng imong anak, be. Unsa ka ba yan diha? Intaon, Binansyo. Magpupong ka din na. Pahawa na diha, Marciana, be. Manglawgaw, magkasamong inom diri sa atong anak. Ay, bantayan tayo mo. Hantod nga magkatog ng ato anak. Kini biya lalim ng iyang gidangatan. Basi pa din simba kong gusi buhaton ini. Magikog hikaw? Binogo. Kung babae gani ang problema, babae sa masulban. Haba ka din, Binansyo, samutan mo sa di mong problema sa atong anak. Kayo sa man Abi pa lang unya sa mga tao, bati og naong ning junior ako. Mao gibiyaan siyang asawa. Maong ayaw gol-gol nung pangitag lain. Kanang mas guwapa pa sa imong asawa. Ayaw to, John. Ang imong mga anak may naas pagkakaroon. Ayaw pag iningon ani, ayaw palabi. Kay may mga anak kapag nagkinahanglan nimo. Ma.
Miundan ko sa kong trabaho. Iuliin ako ang ako mga anak. Sige kong hilak. Inom. Di na ko ganahan ng mukaon. Tungod kay gisakitan kay ko sige buhat sa akong asawa nako. Nagibiyaan ko niya kay nikuyog siya sa laing lalaki da ang kamanghura na mong anak. Daghang tambag nako, labi na ang ako mga ginikanan nga dili magpalabi tungod kay ana pa ko'y mga anak nga nakinahanglan nako. Sa ngato-ngato, hinay-hinay ko nadawat ang tanan. Nibalik ko sa pagtrabaho. Apan ining higayon na usan ako ka security guard sa Cagayan de Oro. Unya, ay, arang-arang na lang nga akong trabaho karon nga. Usa ko ka security guard. Ay, kumpara na itong construction worker ko nga init yung kayo. Ano ko sa landong rapid. Rescue lang hinoon yung trabaho pero ampo lang ko nga huwag kakulian kining akong bantayang building. Maigaan din pero kung kita og gwapa mabuntag nga musod sa ilang mga opisina. Uy, yun na. Si mama man ang nag-text. Kung pasawang di. Tawag di Rako John kay wa ko'y Lord para tawag. May importante kong isulti. Uy, saan kayo tuyo ni mama? Akong tawagan. Hoy, nauli yung mga asawa dire. Kung gihatod ang usa ninyong kaanak. Ha? Sige, mauli ko diha, ma. Hoy, kaya naman. Gimingaw ka sa mga asawa. Ay, bingaw ko, ay. Kamumpon ako, ay. Mupauli ko diha kay ipatawag ko siya sa barangay. Mag-atubangay mi dito. Gusto kong kuhaon ang mga bata. Unsa? Oh, dili mahimo ka ng gusto rin mo, Junjun. Ha? Kay, nga no, Markab? Nagbinuang man ang akong asawa. Tungkol kay gagmay pa ang mga bata. Below 7 years old pa sila. Andal pa yun siya sa custody sa mga asawa. Oh, mao ba? Muhangyo lang ko, Kap. Kung narigid na ko ang mga bata, mangayo lang ko og binuwan nga sustento sa akong bana alang sa among mga anak. Bisan og 3,500 lang ang buwan. Sa? Uy, kadako ko na. Murag okay naman na, Junjun. Kaya tulong man ang inyong anak. Sige, Kap. Sugot ko, ana. Magpirmahan na mi. Muhatag ko ng 3,500 sa kondisyon nga atimanod niya ang amo mga anak o dili niya biyaan tungod sa iyang laki. Sige. Pirmahan na ita, Alin. Bugaag daw sa mga asawa sa. Ay, sige lang, ma. Ang importante nga siya ang atiman sa among mga anak. Unya, magunsa na ba lang ka karon? Mabalik ko trabaho, ma. Karon makahatag ko sa gidiman ni Aileen ako nga sustinto alang sa among mga anak. Ay, kumusta naman ka ang mga bata sa amo? Hapit na hinaw na among sildo. Kapadanaw niya ko alang nila. Si Mama? Hello, Ma. Anak, pastilan. Lihok yun yung laki ng imong asawa. Ha? Kay, nga nun man sab, Ma. Ay, nagbuwag ang imong asawa o ang laki. Ug tua, nilarga ko sa Manila, kuyog sa lain na sang laki. Unsa? Nangangha ko sa lain na sab nga kapuang gigibuhat sa akong asawa. Kay lain na sab nga lalaki ang iyang gikabuangan karon. O gibiyaan niya ang amo mga anak sa amo. Ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kasado mi sa akong asawa. Ug kaduha na siya magbinuang nako. Wa na ko'y planong bugkukod pa niya. Ang ako lang gusto nga kuhaon ko ang akong mga anak. Pwede ba kinina kong makuha? Ikaduhang pangutana, gibiyaan sa akong asawa ang tulo na mo ka mga anak. Ug iya kinigibilin sa iyang ginikanan. Mahimo ko bang mareklamo ang akong asawa ana ug abandonment sa pagbiya niya sa among mga anak? Ikatulong pangutana, nagsabot mi o nagpirmihanay sa barangay nga mohatag ko sa gidiman niyang sustinto sa mga bata sa kondisyon nga atimanon niya ang among mga anak. Pwede ba nako siyang mareklamo o balik sa barangay kay gibiyaan man niya ang among tulo ka anak? Ikaupat o katapusang pangutana, kasado mi. Wa man dahil ko'y katungod nga
mukuha sa ako mga anak aron ako maoy mo atiman ini kay amahan man ko o nagda sa akong apelyido ang akong anak. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, John John. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ang akong partner pero dili man ninyo madungog siya karong adlaw kay nag-social distancing pa man may mga sukintig paminaw. Ako gihapon ang inyong madungog, inyong higala sa kahanginan si Attorney Elaine Bathan o karong adlaw kami gihapoy muhatag ninyo sa inyong kami muhatag sa mga tambag tubag sa inyong mga pangutana, problemang may punto medikal, punto legal, emotional, personal, mga family problems, mga problems ato ang karelasyon, ato nang paningkamutan nga mahatagan nato og sakto og tarong na tambag mo na ipadala inyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page or pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase ginang pamaagi mga sukitig paminaw o kami padayon nga mapasalamaton kaninyong tanan nga even amidst sa ato ang pandemya nga gisinati karong mga panahona naara gihapon mo wa mo mubiya og padayon mo nga naminaw og nagsubaybay sa ato ang programa ug kami pod naghinaot mi no nga wala ra mo nalingaw no kay laay kay permira tang naas balay pero at least no nga sa inyong pagpaminaw sa ato ang programa padayon ang inyong pagkuha og mga tulunan ug mga nakatunan nga mga punto legal ug mga punto medikal gikan nako og kang Dr. Obra. Og naghinaot mi nga maski pa og ang daghang lugar dinhi sa ato ang nasod medyo general community quarantine namang kita halos tanan dili gihapon ta mo kumpiyansa mga sugintig paminaw nganuman kay wa man gud gihapoy bakuna sa COVID-19 og nagpabilin gihapon ning sakita nga delikado, seryoso ug makamatay simbako. So mo na di gihapon ta mo kumpiyansa, mugawas lang gid gihapon ta sa balay ug naatay kinahanglan og klaro nga tuyo, di magsikig tambay-tambay usa gyud no. Ug pinakaimportante, magsigi gyud tag limpyo ug hugas sa ato ang kamot, magdalag alkohol, di magtakag hikap, magdalag face shield kay gi-require na ra bani ug magdagi ta permi og face mask. Okay? Ato ang letter sender gikan sa Iligan City. Hello sa ato ang mga naminaw din ha sa mga probinsya og dugol nga mga probinsya din ha sa Iligan, din ha sa Mindanao, duol maning Cagayan, duol sa Iligan, mayong adlaw ninyo din ha. Kang Tita Josephine Ali, mayong adlaw nimo din ha from Iligan City. Og atong letter sender tawgon nato sa pangalan nga si Junjun. Sa ato ang drama, ganina, atong napaminaw nga ang suliran ni Junjun, punto legal yun ni. Kay kani si Junjun, nagproblema man ni kay nagminyo man ni siya, unya nagbinuang man tong iyahang asawa, no? Unya, naman sad ni sila'y anak niya, murag ang babay manggod, ang naagyoy problema. Kay minyo man ni sila, tulo ra ba ning ilahang anak, nagtrabaho siya as construction worker. Mo nang wa siya kabantay nga nagbinuang ng iyang asawa ni kuyog sa laing laki, no? Yung nagkaatubangay pagyud sila sa barangay, kabahin pa sa sustento, baga-baga sa gitug na iyang asawa, mo pay isug pa kay mga sustento nga mo'y nagbinuang, no? So naghatag taon to sa 3-5 no para sa iyang mga anak basta atimanon lang ang iyang anak apan ang sunod niyang nabalitaan nga gibiyaan naman gyud sa iyang asawa ang ilang mga anak kay ning kuyog na sa laing laki. Kay nagbuwag na kini sa una ni ining laki o lami gining asawa ha. Unang pangutana, kasado mi sa akong asawa. Ug kaduha na siya magbinuang nako. Wala na ko'y planong mugukod niya, ayaw na sa gyud in town, Junjun, no? Ang iya na lang yung plano is gusto niyang kuhaon ang iyahang mga anak. Pwede ko ba ning makuha? Ang ako yung tubag ana ina ka simple. 3-letter word. Yes. Pwede ra gyud kaayo nimong makuha ang imuhang mga anak tungod kay una ang iminyo man mo, joint man ang inyuhang custody, joint ang imuhang katungod sa kustodiya sa mga bata. Ikaduha, gibyaan sila sa ilahang inahan. Ikatulo, wa siya inungdan nga mama. Ikaupat, siya mo'y sad-an sa inyong kaminyoon.
pwede gid mo makuha ang kustudiya. Anha na lang nimong mga bata aron di na lang ka maghatag og sustento kay di sa takasigurog napunta ba gyud sa mga bata kay murang badlungon man kining imong asawa. Ikaduhang pangutana, gibiyaan sa akong asawa ang tulo namo ka mga anak ug iya kining gibilin sa iyang ginikanan. Mahimo ko bang mareklamo ang akong asawa ana og abandonment sa pagbiya niya sa among mga anak? Mahimo gyud kaayo. Ayaw pag mantener anang abandonment nga kaso, diretsuan nagkihag adultery ang imong asawa kay ning patul maglaing laki. Kaduha pag yun. Ala, ikiha na siya og pagahi-gahi pa na siya anang pagpahatag sa kustudiya sa mga bata. Mas maayo man gipud nga anha nimo kay amahan ka man kontra sa adto sa imuhang kanang ugangan, di ba? Ikatulong pangutana, nagsabot mi og nagpirmahanay na sa barangay nga muhatag ko sa gidemand niyang sustento sa mga bata sa kondisyon nga atimanon niya among mga anak. Pwede ba nako siyang mareklamo og balik sa barangay kay gibiyaan niya ang among tulo ka anak? Ay nalagdiretso barangay, kuhaan na diretso. Kay total siya may na among may kasabutan. Siya may wa mo tuman, kuhaa diretso ang mga bata. Pahibaw alang ang barangay captain nga mo na'y mahitabo ug imo nang kwaon ng mga bata. Ug ayaw na paghatag og sustento kay di naman ka obligado kay na naman nimong mga bata. Okay? Ikaupat ug katapusang pangutana, kasado mi. Wa ba di ay ko'y katungod nga makuha nako ang akong mga anak aron ako mauy mo atiman kay amahan man ko og nagdala sa apelyido nako ang akong mga anak. Kanang pagkangan nga ikaw mo'y amahan, kasado mo, lig-on na gyud na mo na pinakalig-on nga ebidensya ug basihan para makuha nimo ang bata, mga bata, ug mo insister ka nga ikaw na ang mukuha sa kustudiya aning mga bata. Dili na pod makanigar, dili pod makabuot ang mga lulog-lula ang imuugangan kay between them ug nimo mas ikaw ang naay katungod sa kustudiya sa bata. So ayaw kahadlok kay ang balaod datig nimo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw, stay safe mga suking tigpaminaw.